Ebanghelyo. Himayaw ka, O Ginoo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel, o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang sinugdanan sa atong kaluwasan, dili magic, dili murag instant, giagi gyud sa proseso. Ug unsa man nga proseso, ang proseso sa pagpakatao og bata. Lingay mong tupad na ganahan pa kang magpakatao og bata. Ngayon na ba? Ganahan pa, dili na. Lahi man ang ganahan pa, lahi sa nang makahimo pa. Wa man ko moingon makahimo pa ba mo? Kamusad ba? Ang inyong hunahuna, nabi kay gana man, makahimo. Daghan naman ninyo mga tiwasunon. Saan pa man pagkahimo? Pero lahi sa nang ganahan pa. Pasabot, mo welcome pataog, bata. Kay ang kalibutan karon murag hadlok na kayo og bata. Pero tinang kusugas abortion, mag 73 milyon na ang abortion kada tuig sa tibuok kalibutan. Kada tuig na ha. Kanang tinuyo bang abortion ba? 73 milyon. Sa kahiubos ni San Jose, og midayon pa siya biya ni Maria, ug wa pa siya mutuo atong iyang damgo nga giingnan siya sa anghel balik ngadto ni Maria. Pangasawa siya o gidayon pa to niya kay naama sa gid siya lig-on nga rason kay wa pagod sila mag-sex ni Maria niya na mabdos. So doon na gid siya rason nga mobiya. May gani kay si San Jose nahigugma gyud og kinabuhi sa bata. Kay bawo man siya nga kun biyaan niya si Maria inigdako stiyan ato batuon man gito siya hangtod mamatay kay mao may balaod sa mga Hudiyo basta naay babaeng mamabdos na way bana batuon gyud hangtod mamatay kay adulterer na siya. Di man pareha karon nga proud naman hinoon kayo magbusyad-busyad way bana sulob anang fitting kayo ni sudlot ang pusod. Proud naman kaayo, mangayo paog ka na ganing unsay tawagan na naman ay dili ka nang unsa na ron gibuhat nga balaod nga ang single parent na ay unsa na subsidy ba tawagan na ayuda makaklaim og subsidy mo na daghan na hinuon kayong moingon pabuntis na lang ko total na bitay subsidy.
Kaysa aritas bana, ang bana why subsidy. Ang may pag ang wapatay bana kay naapay subsidy ang gobyerno, murag ana ng rason ba? Pero ang gitanaw ni Jose mao ang kaluwasan. Sama ni Maria si Jose usa ka buutan nga tao. Tawgon gani kag buutan sa ilang panahon pasabot nahibaw kas kasuguan sa Ginoo ug nagtuman kaniana. Nahibaw si Jose sa gisaad sa Ginoo nga gihisgutan diri sa unang pagbasa. Di ba sa atong unang pagbasa unsa man toy gihisgutan? Unsa man sad mo wa man day mo naminaw. Unsa gihisgutan? Na ang Ginoo dili magpahimo ni David og puy-anan kay siya mo'y maghimog puy-anan unya siya say motudlo og kinsay mohimo niyag puy-anan og ang iyang gisaad mao nga dunay anak ni David kaliwat ni David nga mo'y motukod sa iyang templo ang templo nga dili na gyud matapos ug ang iyang gingharian dili sad matapos. Si David kuno matapos raman iyang gingharian, ilubong raman siya. Pero ang gingharian kuno aning kaliwat ni David mao'y dili na matapos. Nya mao na si Jesus mao'y katumanan niini. Mo nang gibutang gyud diri sa atong unang pagbasa o sa atong ebanghelyo sa nagunang porsyon, si Jacob mao ang amahan ni Jose. So ang apuhan ni Jesus sa legal niyang apuhan sa side ni Jose ang ngalan Jacob. Niya ang ngalan sad sa amahan sa 12 ka tribo sa Israel, Jacob sad. Mao man ilang style sa una ug unsay ngan sa ilang mga sikat nga mga kaliwatan mo'y ilang ingan sa bag-ong bata nga mataw. Muna kaning Jesus wa ni kay musikat sa ilang panahon sa una. Pero ang Ginoo mo'y naghatag aning nganli siya Jesus. Mao sad si Juan. Wa sad musikat sa ilang kaliwatan, nganlan siya Juan. Ang Ginoo say naghatag sa maungan. Nahibaw si Jose nga dunay mataw sa kaliwat ni David. Sa iyang kaliwat nga tawgon og Mesiyas. Motong pagsulti gyud anghel nga kanang gisabak sa imong pangasawunon lalang nas Espiritu Santo og nganlan mo siya og Hesus kay siya maoy manluluwa sa kalibutan. Nakahuna-huna din si Jose mao na ni ang katumanan sa panaad sa Ginoo. Nya kinsa man ko nga musupak kinahanglan mo cooperate ko sa planos Ginoo. Kaning pag-cooperate ba sa planos Ginoo importante kay na lingay mong tupad. Ing nakusog kang mo cooperate o mo operate ra. Lahi sa nang mo cooperate, lahi sa nang mo operate. Unsa may inyo cooperate o operate? Cooperate? Daghan kay ron kana lang paghimog bata plano maginas Ginoo pero naay daghang mga batan-on apil na mga gulang-gulang siging operate pero way plano ang Ginoo kay wa may kasal way kasal nya naa sa mga kinasal di na sad mo operate di ba magbutang og mga pills magbutang og mga kondo mga ayudi magpalaygit pa din amo cooperate pero siging operate. Anong sige mamong dog, unya din ama mo mga anak, kapoy na kayong bata pa din, buhiyon, watay kwarta. Sige yung operate, wa na cooperate. Pangputol na ang mga koneksyon. Mao na yung atong kabuang karon pero si San Jose ni cooperate sa planos Ginoo, sama nga si Maria sa ni cooperate. Mo nang nadayon gyud ang datuman gyud ang kaluwasan ug mao nay para nako usa ka hagit nato karon kitang tanan gisangunan man tag kaluwasan kining gubat ron sa Middle East kining pangawat sa atong gobyerno naa naman say plano ang Ginoo para masulbad ni
Oy, di mahitabo nga ang Ginoo di maghimog plano. Pero ang problema lang ang tao kay dili mo cooperate. Nilingay mong tupad ina mosulbad ka ning atong graft and corruption. Ina mosulbad kas corruption. Sige, ina. Mosulbad kas corruption. Unsa may planos Ginoo para masulbad ang corruption? Oy. Iyan na nang gisulti, dugay na. Ingon siya, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kayon sa may hinungdan aning corruption, kanag yung pagtigom o katigayunan. Tigom. Kana nga prinsipyo yawa gina. Kanang tigom. Pila na lang kamalita ang kwartang dawat tigom lang yapon tigom niya. Siging pangawat sukad pas una, siging pangawat dugay na kayong galingkod sa atong pangagamhanan, gailis-ilis lag posisyon pero maurang kawata ang gibuhat. Siging tigom. Og tungod di anang tigom, padako sa kwarta, padaghan sa properties, panindot sa balay, padagko sa balay, panindot sa mga sakyanan, panindot sa mga pagkaon, party, concert, pakapinan, pagyug suyop, drugas, bisyo, kana nga maong mga panghuna-huna, maunay ni babag sa planos Ginoo nga masulbad gid unta dayon ang atong panagbangi, masulbad dayon ang atong mga kalisdanan. Cooperate the plan of God. Kining atong pagbaligyag slot, cooperate ba ni sa planos Ginoo? Anong kusmod man kay mong mga naong? Ilhan mo na nimong mo cooperate kay malipayo ng mubuhat, pero kana ganing murag mapugos, kusmo na, tanawa niyong tinubagan, cooperate. Dili ba malipayon ba? Usbo na ko ha, kanang pagpamalit og slot, cooperate na o operate lang? Ni smile sa gamay na. Kamu ba mga ulo-uluhan kay musta na no? Og di mo masakpan, di gid mo mapakita sa inyong mao gining batasana. Ako bitaron nalipay sa ako sang congratulate ang Kumilik. Nga naman lagot man ko aning Kumilik kay ang napildi palingkoron ang nakadaok taktakon mo na nahitabo atong miaging mga panahon. Karon naay gifile nga kaso against ni Senador Marcolita kay ipatangtang siya kay naay violation nga iyang nabuhat. Si Comelec Chairman George Garcia, wa siya ni appeal sa NBank kay ni-inhibit siyang kaugalingon kay naa sad siya personal nga kaning issue with the politicians. Haron kuno free gyud ang mo-discuss ang mga kuan dito, commissioners nga in charge. O napamatud-an nga wala di ay gyoy kaso, walay criminal offense nga nahimo si Senador Marcolita. Mo nang nalibre na siya, wala na siya criminal offense. So di siya mataktak pagka senador. Inana. Mo na nindot nang naabay balanse ba nga paghuna-huna. Kay ang nag-file ato, gusto man gyud niyang mataktak si Marcolita. Nana. Pero gamay ra gud kay issue gud. Kana ra gong inig pangumpanya naay mo donate. Wa gyud tinud-ag file ang kanang malita nga kwarta. Gamay ra kayo, mga pila ra na katawsan ang donate nga wa ma-declare. Pero kanang billions, trillions nga kwarta wa gyud na nila kuutag maayo didto kutkuton pangitaog kinsa gyoy hinungdan ana og hain na ron, hain na padong ang mga malita nga kwarta. Wa gid na ni gukod ana. Karon hasta ang atong Blue Ribbon Committee dili mo imbestigar sa mga Marines katong 18 Marines kay wa
Wa kuno gibugaton ang ilang gipahayag. Pastilan. Naghisgot na nagmalita-malitang kwarta, way gibugaton. Gahisgot na mga tao nga personal nilang na saksihan nga midawat anang malita-malitang kwarta, wa lang gyapoy gibugaton. Ang bugat hinoon kayo nga naagi kuno'y sufficient substance. Ang kadto hinoong tagaan nagsolusyon desisyon sa kuwa nga way anomalya ang confidential fund sa Vice Presidente, maogi ilang kutkutog maayo siging kutkut kay naalagi gyud anomalya diha. Ana 125 million ikumparar atong pila ka malitang kwarta nga niabot gani kuno tos estimate pa lang nila mga 805 bato billion ang na sa malita lang na ngailang nakitaan, wap ay labot ang wa nila makit Niya ang anomalya sa flood control, trillions. Ang nakita lang nila, 805 billion lang. Wa, yoy, nagkut-kut ana o nag-imbestigar sa tinud-anay. Punan pa anirong taas na kaimpresyo sa atong mga gasolina. Wa, yoy, nagsigig. Karatol ang nagkuan. Ambot lang kung sa ilang plano ana. Iampo na to. Ano bang dili ba para nila murag dili ratol mas kuyaw pa bianis COVID kanirong atong sitwasyon mas kuyaw pa nis COVID kay ngano man wa tay reserve na oil og mudagan pa nirog dugay-dugay ang gubat og di na ta ka purchase og oil wa nay mo flow nga oil dinhi kay maggubat na sila tug maayo mo collapse ang tibuok natong operasyon sa atong nasod mo collapse lang ang atong operasyon sa transportation sa atong nasod bisan lang mga duha ka adlaw huna-huna ang pilay atong lugi ana unya kinsa may mutiabaw ang mga hand to mouth existence nga almost majority sa nato unya unsa may mahitabo mahintag dili mahitabo mag-wild ang mga tao og mosugod na og kanang gitawag nato og kapit patalim. Mag-wild na manulis na. Puslan mang di na may kakaon, tablahod tani. Mo na pinakakuyaw. Naut untang dili mahitabo, maliwat unta ta ni San Jose nga relax lang. Pero nindot gyud ang atong mga leaders, maliwat ni San Jose, leader sa simbahan, leader sa katilingban, maliwat ni San Jose nga muhatag yun unta dayog nindot konkreto nga solusyon na ito announcement ron sa atong Pangulo ingon siya wag lang kayong mabahala mayroon kaming mga kuan subsidy kuno sa mga kaning mga drivers ba to o niya libreng kuan declare na ako libreng sakay para sa lahat buong Pilipinas libreng sakay para sa mga katauhan ko no ambot nahitabo man na ron siya sana wala kayong maramdaman para sa tulong natin wala na kayong maramdaman itong pangyayari ang ila ko nung paningkamot nga wala tayong maramdaman di ka karamdam ana nga inigkuot nimo sa imong bulsa wa na kay ikapalit kay perti taasa wa na kay ikaplite naaga ni ato din gipanghatagan karon og mga subsidiya ning reklamo naman kuwanga na magtag 1,000 tag 2,000 ang atong normal nga subsidy nila sa una kay di na kuno paigo hastang atong materials nang gipamalit para sa atong pabahay ni-increase mag 20%, 15 to 20%, dili ka na maramdaman. Tingali, ang katong daghan kaig malita, di yun to karamdam. Pero kita din ako gani, nangayo ron ako og tabang, nihangyo ko, ako basig sunod simana, kulikta ba kataan kay mura gawa na yun, uga na yun. May mantos una madarag yung kuot dayon ginagmay-gagmay karon uga na gyud as in uga muratag kaning mga langgam nato dinhi nga di nakagawas naughan
sa supply. Mao na ang katuuntan gadag mga malita, mao na ron panahon na gamitan ang inyong malita iuli na sa gobyerno. Kamong nangawat ba trillions iuli na. Mao na ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Ang ato gani yung personal nga belonging ipabaligya sa Ginoo ug ang halin ihatag sa mga kabos. Samot na ginang kinawat iuli na aron malangit sad mo. Ug mao nay hagit ni San Jose nga mga matay unta tang malinawon tungod kay wa ta magbaon og sala. Dili unta ta mga matay nga magnanga atong bakba, magsiga atong mata tungod sa kadaghan sa sala nga atong gikarga. Ang atong kalibutan nangandoy og kalinaw, nangandoy og kaluwasan. Ang kaluwasan ni Kristo nagpadayon pagyud hangtod karon, pero nagkinahanglan atong cooperation. Dili lang operasyon. Cooperation yun. Dili ta magbuot-buot, mag-agad tas kabubuton sa Dios. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing layon. Amen. Mga igsoon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunubos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto ug sa pagpanalipod sa batang Jesus, sa hilom ug putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa uban sa mahigugmaon ug mapaubsanong kasing-kasing atong ampuon kining pag-ampo sa iyang kapistahan. Palihog mangluhod, umalumo ug mahigugmaong amahan sa langit, sa niining malipayon nga adlaw sa kapistahan ni San Jose, kami nagpasalamat kanimo sa grasya nga among nadawat, sulod sa siyam ka adlaw nga pag-ampo ug pagpasidungog kaniya. Ginoo, ikaw nga nagpili kang San Jose aron mahimong matinumanon nga tigbantay sa imong anak nga si Jesus ug maunungong bana ni Maria Santissima, dawata ang among pagdaig ug pagpasalamat. Pinaagi sa iyang pagpanalipod ug pagpangamuyo, hinaot nga among sundon ang iyang panig-ingnan sa pagpaubos, pagka matinumanon ug hingpit nga pagsalig sa imong balaang kabubuton. Tabangi kami nga mahimong matinud-anon sa among mga buluhaton, maunungon sa among pamilya, ug lig-on sa among pagtuo. O San Jose, malumo nga amahan ug tigpanalipod sa balaang pamilya, ipanabang mo kami sa among mga panginahanglan. Iampo mo kami nga magpabilin kaming matinud-anon kang Hesus, ug hinaot nga sa among kinabuhi matag adlaw mas mutubo ang among gugma sa Ginoo. Ipangaliya usab sa Ginoo ang among panimalay, ang among mga trabaho ug ang tanang nagpadayon sa pag-ampo niining imong kapistahan. Tabangi kami nga mahimong instrumento sa kalinaw, gugma ug pag-alagad sa among isig kataw. Amen. Jesus, Maria ug Jose.
Ato karong pangayuon ni San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog, sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni Senyor San Jose Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Sa pangalaman ni Senyor San Jose, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang labing santos nga amahan, kinsa mipadayag sa misteryo sa manunubos, ngadto kang San Jose, ang taong matarong, kanunay unta kita niyang himuong andam sa pagtuman sa iyang kabubuton, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalaman ni Senyor San Jose, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang amahan nga naghimo kang San Jose, ang tigbantay sa manunubos, ug sa iyang labing balaan nga inahan, nga pinaagi sa iyang pangama, panalipdan unta sa Dios nung anak ang simbahan, nga gitubos pinaagi sa iyang dugo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalaman ni Senyor San Jose, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang Dios Amahan nga miluwas kang San Jose, gikan sa iyang kagulanan pinaagi sa usa ka anghel diha sa damgo, mutabang unta kanato dinhi sa atong kabalaka, alang sa atong inadlaw-adlaw mga panginahanglan, ug diha sa atong pag-atiman sa atong banay, ug sa mga minahal nato sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalaman ni Senyor San Jose, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang amahan nga mibuot nga ang iyang anak kauban si San Jose, isip panday dito sa Nazareth, mutan-aw unta sa mga panginahanglan sa mga mamumuo ug nga madawat unta nila ang makiangayong ganti sa ilang paghago, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalaman ni Senyor San Jose, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalaman ni Senyor San Jose, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalaman ni Senyor San Jose, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalaman ni Senyor San Jose, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Ang atong igsuong nangamatay, pinaagi sa pangama ni San Jose, makasulod ug makatagamtam na sa langit nung kalipay, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalaman ni Senyor San Jose, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Tanan, langit nung Amahan, imong gipiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak, si Maria Santissima, ang imong pinili na mahimong inahan ni Jesus, Mihatag usab sa iyang timos sa pagsalig kang San Jose, isip iyang bana. Busa dawata kining among mga pangamuyo kanimo, nga gituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing diha sa pangama ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sama nga sa amahanong gugma gialagaran ni San Jose ang imong bugtong anak nga gianak ni Maria nga Birhen, itugot usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan uban ang limpyo nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig magahimaya magpasidungog ug magasaulog kanimo sa solemnidad ni San Jose, kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunongon og mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagday. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalilaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, manipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ginoo, panalipdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangili ni San Jose. Ampingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eucharistia gikan niining altar, ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy imong gihatag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, atong usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Dios noon nga kaluwasan, lawas og kalag. Ang ato lang buhaton, mo cooperate lang yun ta, mo uyon ta sa planos Ginoo, dili mo supak. Salamat sa ni-cooperate sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, pinaagis pagpamalit og mga slots. Ang atong grace niabot nag 186,369 ka slots ang atong halin, na apay 513,631 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 335 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC Part 2 para sa atong mga projects din hikaron, niabot na og 10,866 ka slots ang atong halin,
na 519,134 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300 na po nasad kabuk ang atong nadawat nga challenges. Ang atong DPR para itukod natong mga balay, 53,995 ka slots na ang atong halin. Salamat kayo atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Unsaon man nato pagpalit, pahinomdom na sad nga pwede ra gyud diha sa atong opisina o diha sa gawas sa atong simbahan ay mga lamisa diha mopalit mo ngayo lag resibo. Unya pwede sad sa atong mga bank accounts. Na natay tulo ka bank accounts, tanawa lang dinhi sa atong screen. Kana lang gyud gamita, ayaw mo gamit og lain. Unya ang ato sad nga kaning GCash, available sa ning ato mga GCash accounts, except lang sa akong account. Kaya napuno na. Maable na sad ni ini ka next month na sad. Unya, mas labing maayo, way limit, ipadala sa kwarta padala, ang padadi kini lang sa mga ngan nga niya sa atong screen. Padaan News Palawan, Imluilier, Cebuana, RD Ponsiap, sa pananguban niyang mga padadanan, makuha ra gina nato. Salamat kayo. Nya ang atong Via Cruces, duha na lang ka Biyernes nga anhita sa atong simbahan. Nya ang ikatulo natong Via Cruces, ang Grand Via Cruces na sa umaabot nga Lunes Santos kadlawon. Alas 4 kadlawon ta maghimog Via Cruces ini ka Lunes Santo. Grand nga Via Cruces, pero sa matag Biyernes human sa alas 6 sa misa karong Biyernes og sunod nga Biyernes niya dinhi sa atong simbahan og sa ato sang mga kapilya tuwa sa didto. Anya ang atong mass wedding palihog og padayon sa pagpangumpanya napatay mga 100 kapin, mga 100 tingali 9 do dili mga 19 na lang day kapin, 96 na lang atong mga slots nga na hibilin. So padayon og pangumpanya ng mga nagpuyo-puyo o mga civilly married couples nga moapil sa atong mass wedding karong July 18. Unya ang atong deadline sa registration May 31, on or before May 31. Kung moabot na tag 163 na wala pa May 31, ma-close na. Muna first come, first serve. Nya padayon mog support sa atong social media platforms. Una, kaning YouTube channel na Padresiano Ubod, nga naa na roy mga 288,000 ka subscribers. Padayon lang tag view, like, share, og subscribe. Unya, ang ato sang kaning kuan, Facebook page, ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mao sa na inyong sundod. So karong gabi mao na ang atong celebration, main celebration sa piyesta. Alas 6 maghimo ta sa atong high mass, nya ighuman sa high mass mag procession ta, nya ighuman sa procession atay short program and dinner diha sa atong San Jose Garden. Nya kining haron dili mo mapasmo pagdala mong pagkaon atong ambit-ambitan. Pero mo gambol yun mo naam sa tay giandam. Okay raman. Pwede sa nagbahin-bahinon. Pero mas mayo nga aligrita. Nya nasa tay saksihan nga mga presentations nagandam gid in taon ang mga tiwasonon nga uban. Tigyon nilang andam nindot sa kaisla tan-awon saksihi og buhi pa na sila karong gabi makasaksi gyud mo. Aran-aran gid pagkahimo sa nila. Maisad sila mahimo. Nasay mga batanon. Nasay way klaro, no? Nasay gaandam nga way klaro. Sige lang, ato lang na para ginintanan ni San Jose. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Anak sa kanila. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.